Hi. Hello. Okay, aniyan ako sabta, no? Aron paghatag ninyo informasyon, no? Ilabot na sa atong pagtuong Katoliko. Natay nabasa sa Facebook nga atong taga-agtubag. Basahon sa nako ning akong giandam diriha nga i-post pod sa Facebook. Usa ka evangelist nga SDA, usa ka evangelist nga SDA 1863, yung ikog 1863 bot pasabot kanus gasugod kanang pundok, no, kanang SDA kaysa atong nahibaw-an kanang SDA nga Ellen White version niadtong 1863 man na siya gasugod. Usa ka evangelist nga miyembro anang grupuha nag-ingon nga aron dili kuno mailad sa mga pari o mga CFD dapat magbasa gyud og Bible. Amo ni yang gingon akong usbon ha. Usa ka evangelist, no, nga SDA nag-ingon siya aron dili kuno mailad sa mga pari o mga CFD dapat magbasa gyud og Bible. Ang akong gitubag, ako pong basahon, no? Mao ni akong tubag. Bisan pag magbasa og Biblia, basta wala ka anang gipasabot sa Roma 10:15, mailad gihapon ka. Kay dili man garantiya nga masakto ang imong pagsabot sa imong pagbasa sa Biblia. Labi nag wala ka kahibalo nga ang imong pagsabot sa Biblia, private interpretation di ay nga gibawal, no? Sunod sa Biblia ato nang mabasa sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 20. Sumauna, no, ato ning pahimugotan og ayo nga matud palagi aron dili kuno mailad sa mga pari o mga CFD sama namo, kinahanglan kamo mobasa gid mo Biblia para di mo mailad. Pero akong gitubag nga bisan pag magbasa og Biblia, no? Bisan pag magbasa og Biblia, dili na siya garantiya nga masakto ang imong pagsabot, no? Nga naman, kay naa may giingon sa Biblia nga bawal ang private interpretation. No, kung wala ka kahibalo nga ang imong pagsabot di ay private interpretation, susayop gihapon, no? Ang atong gihimong premise ana kanang sa Roma 10:15 nga giingon diha nga unsaon nimo pagsangyaw o pagpanudlo kung wala ka gisent sa in English o gipadala. Unsa may but pasabot ana kanang unsaon nimo pagpanudlo kung wala ka gisent o wala ka gipadala. Ang but pasabot ana wala ka gi-authorize, no? So kung gabasa kag Biblia then dili ka authorize sa pagpanudlo, sama ra pod na, no, ang tukbang pud ana dili pud ka authorize nga mo interpret sa imong gibasa. Now, mahimo lang siguro nga masakto ng imong nasabtan kung nauyon ng imong interpretation sa kadtong mga nanudlo nga kanang gipasabot ni San Pablo sa Roma 10:15 nga gipadala bot pasabot gitagaag authority sa pagpanudlo, no? Now, asa man nato ni gibase, no, dugang mga bersikulo sa Biblia. Ang paghatag og authority naa na mabasa pananglit, for example sa Juan kapitulo 20. Juan kapitulo 20 bersikulo 19 hangtod sa 23 kadtong nag-ingon ang atong Ginoong Jesucristo nga maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Mao man ay gipasabot ni Pablo nga unsaon nimo pagsangyaw o pagpanudlo kung wa ka gipadala, bot pasabot wala ka gisent o wala ka gi-authorize. Si Kristo nag-ingon nga maingon nga gipadala siya sa Amahan, bot pasabot gitagaan siya authority o katungod, no, nga mo pahibalo sa mensahe sa Amahan. Siya pod, si Kristo naghatag pod og authority o gapadala pod sa iyang mga apostol, iyang mga tinun-an nga nahimong mga apostol.
So mao na nga ang mga apostol na ay authority sa pagpanudlo. Kung naa sila authority sa pagpanudlo, but pasabot naa sila authority sa pag-interpret. Kay unsaon man nimo nga kung dili nimo na siya i-connect, kung unsaon nimo pag-ingon nga sakto imong pagsabot nga kung dili ka authorized o wala ka tagai og katungod. Di ba? Now, kung ato ng sabton mahimo tingali nga kanang imong pagsabot kung mauyon na sa mga gitagaag authority sa ilang hiniusang pagsabot, mahimong makatarunganon nga mahimong husto ka kay wala man masupak ang imong pagsabot sa adunay mga authority. So mao na. So kinilang mga bersikuloha nga himuon natong premise nga nung mo ingon ta nga makatarunganon ni atong komento kining atong explanation nga kadtong nag-ingon si Pablo nga unsaon nimo pagsangyaw kung wala ka gipadala o gi-send sa in English nga buti pasabot kung wala ka gi-authorize. Kinsa man ang gi-authorize sa Ginoo, no? Katong sa Juan 20:19 hangtod sa 23 nga ang mga apostoles maoy gi-authorize. Kung gi-authorize sila, so meaning authorized po sila sa pag-interpret. Katong ilang interpretation sa kasulatan nga nag-council sila sa Council of Jerusalem sa Buhat Kapitulo 15, no? Kung wa ko masayop sa paghinumdum sa maong teksto, nganong moingon man ta nga sakto, valid ang ilang hiniusang interpretation sa Council of Jerusalem kay naaman sila authority. So mao na nga kanang giingon atong akong actually kay ilang mong kuan pero di lang nako hinganlan kay amigo ming duha nga aron kuno dili mailad sa mga pari o mga CFD nanglan mo basa gyud tag Biblia. Mo nang niyon ko bisan pag mubasa kag Biblia kung dili ka authorize unsaon man nimo pag siguro nga kanang imong pag-interpret sakto. Unsaon man nimo pag siguro nga sakto na imong pagsabot o interpretation kung wa ka kahibalo nga private interpretation din ang imo. Di ba? Kay kana gong gibawal no sa 2 Pedro 1:20 gibawal ng private interpretation kay siyempre ang Ginoo magiya na siya pinagi sa Espiritu Santo. Muna kung dili Espiritu Santo may gapaluyo sa atong interpretation, so dili yun na makatuhuan. Tawgon yun na dili yun na dapat tuhuan. So dapat ang Espiritu Santo nagpaluyo. Na asa man nagpaluyo ang Espiritu Santo, asa man nigiya ang Espiritu Santo, siyempre sa matuod nga iglesia nga gituko ni Kristo. Kay naa sa Book of Acts Kapitulo 2 na padala ang Holy Spirit sa mga apostoles, meaning sa iglesia, panahon sa mga apostol. So mao nang makaingon ta nga ang mga apostol ang ilang hiniusa nga interpretation sa kasulatan valid o matawag nato nag authoritative. Kay naaman sila authority. So bali ang balitad anang pag-ingon nga unsa may balitad anang private interpretation nga gibawal no kanang sa 2 Pedro 1:20. Ang bali o balitad anang private interpretation gitawag na og authoritative interpretation. Kanang authoritative interpretation mo nay dapat mao gyud batunan nato. Buot pasabot kung ang imong interpretation sa Biblia dili authoritative, sigurado jud kang sayo. No? Kay bawal man ang private, no? Unsa man ang private interpretation? Kana bang mo interpret ka nga wala kay kadugtungan. Wala ka makunik sa mga naay authority. Una, ayaw kalimti nga ang gi-authorize ni Kristo ang mga apostol. Di ba? So, ang ilang interpretation, valid o authoritative. Parehas na gunas gobyerno, unsaon nimo pagpangabugar, no? Kung dili ka lisensyadong abogado, unsaon nimo pag-ingon nga magtutudlo ka nga kana bang legal kung dili ka licensed teacher sa DepEd, no? Unsaon nimo pag judge sa usa ka korte kung dili ka lisensyadong huwis, ingon na pod. Unsaon nimo pag-interpret kung wala kay authority o mo interpret ka nga ang imong pagsabot masupak sa naay authority. Kay dapat authoritative man kay ang Holy Spirit nagiya sa matuod nga simbahan.
Na karon, nganong makaingon ko nga ang authoritative interpretation gihuptan ni sa mga obispong Katoliko tungod sa kanang gitawag na apostolic succession. Kay mangutana man dayon ta, giunsa man paghatag og authority ni Kristo sa mga apostol? Mabasa nato sa Biblia, personal gyud gitagaan sila og authority. Dayon, ang pangutana, kinsa man po'y muhatag og authority sa mga sumusunod sa mga apostol? Na wa may laing makita nato sa Biblia giunsa paghatag og authority sa mga apostol sa ilang mga sumusunod. Kana mang laying of hands nga gitawag natong ordination. So, kung kinsa tong gitagaag authority sa mga apostol, sila ang naay authority nga ang ilang interpretation authoritative dili private. Kay mahimo lang private imong interpretation nga gibawal kung wala kay connection aning mga tawhana nga gitagaag authority. So mao na nga kadtong komento o pahayag sa usa ka evangelist sa SDA kon Sabadista sa pag-ingon niya nga aron kuno dili mailad sa mga pari ug mga CFD, kinahanglan mo basa gyud Biblia. So mao niya akong tubag, bisan pag mubasa kag Biblia, kung dili ka authoritative o kanang imong interpretation wala masubay sa authoritative interpretation, nga kadtong interpretation nga gitagaag authority katubang gisent o gitagaag katungod, dili valid ng imong interpretation, private. Kung private gani siguradong sayop ka. So bisan pag magbasa ka og Biblia, mailad gihapon ka kung ang imong interpretation private, dili authoritative. Nganong sigurado ta nga dapat authoritative ang atong interpretation, kay mo man na ang gipasabot ni San Pablo og kung atong i-connect pod sa gipahayag ni Kristo. Nga niingon si Pablo nga unsaon nimo pagwali kung dili ka sent sa tupa wa ka tagaig authority. No? Kinsa man ang gitagaag authority ni Kristo? Mga apostoles. Kinsa man pod ang gitagaag authority sa mga apostoles? Kadtong ilang gipandungan sa kamot, kadtong ilang giordinahan na history will show. Labi na kung gamito na to ang Job 8:8 sa The Living Bible nga read the history books. Kung tanaw na to sa history, kinsa man tong gitagaag authority sa mga apostol, pinagis pagpandong og kamot. Now makita lang nato na sa grupo sa obispong mga Katoliko, example kato si Obispo Ignacio nga disipulo ni Apostol Juan. Katoliko man to. Kato si Obispo Policarpo. Disipulo gyapon to ni San Juan. Si Obispo Ireneo, ang nagtudlo o teacher ni Ireneo si Polycarp. Na ay kadugtungan si Polycarp tungod kay ang iyang teacher nga si Polycarp, ang iyang teacher, iyang master si Juan, parehas ni Ignacio. So, connected. Unsa man nga grupo ron, sumala sa history nga kini si Ignacio, og si Polycarp, og si Ireneo, kinsa man ang mga obispo, Katoliko, dili na maangkon sa mga Protestante, kay awahin na ang Protestante. Di na maangkon sa mga Sabadista, kay 1863 lang ang Sabadista. Di ba? So, ang authoritative interpretation naa sa mga obispo. Kung sila mo'y mo interpret hiniusa, ang ilang interpretation mo'y authoritative. Kay kanang private, bawal man na. Kanang kay authority. Muna nga, importante yun ang authority. No? Bisan pag sa gobyerno, importante ang authority. Kung naay mo dakop dia sa imong sakyanan, no? Imo man ang kilatiso ng mudakop, imo pa na pangutanon asa may imong authority be. Then kana galing mo rekisa sa inyong balay, pangitaan man nimo nagkanang warrant o unsay tawag ana, kinahanglan ng authority. Kana pong magkasal, kinahanglan na authority. Klaro man nga ang gitagaan ni Kristo og authority mga apostoles. Unya ang mga apostoles naghatag og authority pinagis pagpandong og gamot, laying of hands. Pinagi ordination naaman sa mga obispo kung tan-aw nato sa history. So mao nang ang mga obispong Katoliko ang ilang interpretation mo'y atong hiusahan. Kay bawal lagi ng private interpretation. Unsa ng private interpretation? Kana bang mo interpret ka? Ang imong interpretation dili ma-connect. Walay pag-approve sa mga naay authority. Di ba? So mao na nga ang akong tubag atong pag-ingon nga basa mo Biblia aron di mo mauwat sa mga pari o
mga CFT. Nakaron kung ang gakomento ato wala sa authority o ang yang interpretation dili takdo sa kadtong naagi authority, ang iyang pagsabot bisan paggabasa sa Biblia dili madawat kay ang private interpretation bawal, no? Ikaduhang Pedro 1:20. Nganong dili man private interpretation ang interpretation sa mga bishops? Because of authority. Kaya ang ilang authority gikan sa mga apostol, pinagi sa walay bugto nga pagkunik-kunik sa pag-ordain, pinagi sa pagpandong og gamot. Di ba? Laying of hands. So mao na mga igsoon. So sakto tong iyang giingon nga magbasa Biblia. Pero dapat kanang atong pagsabot pinasubay sa naay authority. Kay kung mahulog nga kanang imong pagsabot bisan pag nindot kay na pamation, bisan pag logical na para nimo, kung walay authority ng imong interpretation, di na madawat. So ang ubang mga tubaguno na to ani nga kung dunay objection ani sa sunod na lang pod na video. Dili ra ko taman, daghang salamat og God bless us all. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Bye-bye!